Happy Wednesday sa tanan, kini atong latest weather update, January 19, 2022. Padayong nakaapekto ang shoreline or kini ang panagtagpo ng bugnaw na hangin gikan sa amihan ug init na hangin gikan sa easterlies sa may eastern section sa Visayas. Samtang northeast monsoon or amihan ang nakaapekto sa may lalawigan sa Luzon ug ubang bahin sa Visayas. Ang weather conditions sa tibuok Central Visayas, Western Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ang panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na hinay na mga pag-uwan. Samtang ang Eastern Visayas makasinati ang katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat tungod kini sa shoreline. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Mayong adlaw ug keep safe everyone.